Bisag pasumbingay ang gigamit ni Kristo pero practical kaayo ang application. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Sakto ba dili? Maayo. Unya ang kahoy mailhan nimo kung maayo ba siya og dili diha sa iyang bunga. Ang tao sad mailhan sa nimog maayo ba siya o dili diha sa iyang bunga. Nya unsa may mubunga sa tao ang iyang pulong ug ang iyang buhat. Mao manay bunga sa tao, pulong ug buhat. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon, ayaw usag dayga ang tao, pasultiha usa nya pabuhata. Tan-awa kon maayo ba ang iyang sinultihan, maayo ba ang iyang mga panglantaw ug ang iyang binuhatan. Nasa mga tao may kay musulti pero dili muhaom sa iyang gisulti ang iyang gibuhat. Nasa tao nga minus kayog sulti pero daghan kay siya nindot nga gibuhat. Kana maayo na siya nga tao. Mao na unsa may mahitabo aron dili ta mahimong buta. Adi lang dili mahimong buta. Unsay ti mailhan nga ang tao buta? Lingay mong tupad. Ing na buta ka? Buta? Ang buta dili kakita sa gawas. Ang iyarang makita ang iyang kaugalingon. Buta man. So ang iyarang makita, ang iyarang yung maaninaw ang iyang kaugalingon. Di siya kaaninaw sa iyang isig katao. Muna nga kung maningkamo ta pag kunuhay mugayad ta sa ato isig katao aron manindot ang iyang kinabuhi. Pero ang atong makita niya maura ang mga puling ba? Unsa man ang puling? Dako na gamay. Gamay. Kung ang imong makita ang puling, matud pa ni Kristo, pasabot ana naa kay troso sa imong mata. Kung ang troso mo imong ibutang tap-tap nimo sa imong mata, mura jud kag buta. Troso gud. Dako adang troso. Nya ang puling mao gid imong paningkamotog kuha, buta ka. Ug ato ning i-relate sa ato mga leaders, labi na sa ato mga political leaders karon. Nindot kay sila manabi karon kay election man, campaign period maron. No. Nindot kay sila smile, nindot kay sila og kananaang mga pulong, mga pasalig, mga kunuhay, sympathize gid sila nato kadtong labing ubos, ayaw tuo ana. Atong tan-awon ang ilang binuhatan kay kaning ni ang nanagan karon pulos-pulos naman ni dunay binuhatan. Wa may nidagan karon nga wa tay masubay nga mga buhat. Kumusta man kining nanagan karon? Mga buta o dili buta? Oy. Sige, ato na lang specify sa Team Marcos o Team Duterte. Hain Manilay nindot og bunga, mga bunga nga nahatag sa atong nasod, ang kaning naas Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo tubag kanang ang ako ba kanang sayang na. Ang ako ba gigaydan ta mo imo na ng personal. Wala na, tubag diya. Usbon ako ha, analyza, hain man roy maayog bunga nga gipakita sa atong nasod ug ato gyung pamalandungan kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ay tingog. Sa imo ra nang kaugalingon. Dili ko kadiktar nimo kay nga naman lain-lain man taog lain-lain tag kasinatian. Posible nga
Kanang tao nga imong gitan-aw nga maayog bunga nga nimo, bati nagbunga nga rin ako. Mo na, doon natay kagawasan sa pagpili. Nya kinsa tong tao nga nindot og binuhatan nga niipikto sa kadaghanan, dili lang sa pipila, mao gitoy mudaog. Kay nga naman, pilion man nato ang katong nindot og hatag nga rin nato. Nya kung tanaw na to sa general, sa Team Marcos o Team Duterte, hain may nakapaminos sa drogas. Kaya mao man ni ang mga bati, drogas. Hain may nakaparang-arang sa presyos mga pamaliton. Hain may nakahimog dagkong mga proyekto nga napahimuslan alang sa kaayuhan sa atong katilingban, mga infrastructures o uban pang mga sistema sa panggobyerno nga mapuslanon. Ani ba nilang mga team ba? Hain man ani nila ang nakapaminos aning korupsyon, kaning kurakot nga mag-aso-asog yun ang korupsyon. Hain man ani nila ang nakapaminos sa gitawag natog pinatyanay, kanang extrajudicial killings. Hain may nakapaminos ani nila. Hain may nilay nakahatag og kaminos aning krimen, labi na ning tulis, kawat, lugos, o uban pa. Hain Manilay nakapahatag og maayong sitwasyon sa atong katilingban nga dili natakulbaan nga kung maglakaw-lakaw kadiha kaliton kag tion anang pusil og pusilon kag ditso. Imong anak babae ga eskwela kaliton lag bunlot ngadto sa kalibunan bisan og grade 6, bisan o grade 3, niya tabangan pag yung rape, patyon pag yung ighuman, ihog pag yung ngadto anang nga ang pangpang, tabunan pag yung mga dahon. Kinsa Manila ang nakapaminos ani, kanay atong butaran. Kay mga dili na sila daghan og dautan. Dili lang ta musalig sa ilang mga pulong. Kami sang mga pare, tanawa sad mi. Kumusta man ning nagwali karon? Buta o dili buta? Hap. Kanang hap ko man kakitag jutay unya peligro matumba. Og nakakita mainig pananaw, mailhana nimo. So ang unang sukdanan sa tao nga dili buta, dili na siya magsigig tanaw anang mga puling, kanang mga gagmayng apan. Ang iyang unang makita ana ang dagkong apan, ang mga troso mo'y iyang makita. Mo na ingos Kristo, kuhaa o sa anang mga troso, una ka makakuha sa puling sa imong isig katao. Pero kana mga kuan, kana mga tao nga mga buta, mga leaders nga buta, ang ilang makita ana ang mga puling sa ilang isig katao. Ha, tanaw na to ha, leaders man gina nato, manang nanagan karon senador o mga congressmen. Mao na sila gitawag natog sila og House of Representatives, na ay national representatives, mao ang atong upper house, ang atong lower house mao say lower representatives of the people. Tanawa ang ilang ipangbuhat karon. Unsa mang mga apan in relation last corruption, unsa may mga amount nga ilang gisigihan og duki-duki, ang gagmay o ang dagko. Siging pangita anang nga ang hearing, siging hearing anang 125 million kuno nga confidential fund. Unya ang gi-question mga 70 kapin million. Pero naaroy na hitabo hearing dito Supreme Court, niabot yung Supreme Court kanang atong PhilHealth nga naaday project kanang Panay unsa na Negros Panay Guimaras Negros nga infra, mao di ay nay gikuhaan og rason nganong gikuha tong reserve fund kunos PhilHealth nga 60 million, 89 unta to, 60 ra mao na transfer kay i-finance anang Panay Guimaras Negros nga infra.
Nya kana dayang panay Negros nga infra matod pa dito sa Supreme Court pag-hearing na na social media, fully funded na di ay na sa loan nato sa South Korea kanang bangko dito nga nagpa-loan og 174 billion kapin. Niadto pang 1920 ba to? 1921. Diha gi loan na nato pero wa pala na ma-implement kay wa takibaw nganong wa ma-implement. Unya pagka 2022 gipalutsan sa naglain kuno matud pa dito Supreme Court og additional budget nga 50 million. Wa pa magsugod ang project ha, pero naana nato ang amount na release na kay loan man. Na loan naman para anang maong project. Pagka 2023 lain na sang 50 kapin million ang gibutang na sa daana nga maong project. O pagka 2024 ba to? Gikuha na sad ang laing 60 billion sa PhilHealth nga reserve para gyapon anang maong project. Matod pa dito sa question sa Supreme Court, how can you finance a fully funded project? Why is there a need to finance a fully financed project? Unya, how immediate nga kuhaon gid ninyo ang kwarta nga reserve sa PhilHealth, gi-reserve ra ba to para sa operasyon sa PhilHealth, inyo yung kuhaon, how immediate nga wa pa man magsugod ang project. Hain naman da itong 174 million nga gi-release nga loan, nagsugod na ra bag patak ang interest ato. Where is now the money? Kana wa gyud na gihearing sa Congress. Nya gasugod pa din na 1921. Nya gizero nila ang budget sa PhilHealth for this 2025 tungod kay naa kunoy pundong kwarta nga 600 billion nga wa tanduga sa PhilHealth based on 2021 nga record. Dito na sana ni gawa sa Supreme Court. Gitan-aw dito sa Justice nga nag-inquire og nakita nga 2021 record sa PhilHealth ang liability 1.1 trillion, ang iyang asset, total asset 3 billion, na apagani deficit nga 800 billion pesos. Nganong naa may reserve, where is the reserve nga naa manggani 800 billion nga deficit sa asset versus liability. Kining mga butanga, mga igsoon, ako ning gisgutan, kay usahay kitang mga leaders, di na lang kumuingon kinsa gid diha sa Congress, kinsa sa Senate, kinsa sa atong executive. Usahay kitang mga leaders, sama ninyo sa mga ginikanan, sama na mo mga pari, mga obispo, usahay magtan-aw rata unsa toy nakaapiktar sa atong kaugalingon. Di ta magtan-aw unsay nakaapiktar sa kinabag-ang katawhan, anha ta diha mabuta. Kanabang ang ato na lang personal agenda o security and welfare ang atong tan-awon, dili ang kinabag-an. We cannot please everybody. Yes, it's true. We cannot solve all problems. Yes, it is also true. But see to it nga ang problema nga atong gisulbad beneficial, makaayo para sa kinabag-an, dili lang sa pipila. Ang impeachment nga one day impeachment, record breaking na, why impeachment tingalis tibok kalibutan o sa Pilipinas nga makabreak anang record nga nisod ang impeachment complaint morning, pagkahapon impeach na ang officer, ang Vice President. Para ka nas kinabag-an o para lang ni atong 215 more or less nga ni pirma? Kana itong tan-awon kay kun ang kinabag-an wa kauyon ana, ang kinabag-ang Pilipino kadturang 215 ang nakauyon, mga buta to sila. Kaya ilang nakita ang ilarang kaugalingon, dili ang kinabag-an. Makita na nato sa social media unsay reaksyon sa kinabag-an ni anang mga comments karon diha social media. Gabaha
galunop ang mga comments, kamo nalay discovery. Din alang kumusulti ninyo. Try to discover by yourselves. Kanus aman tamuhonong aning atong pagkabuta, mga leader sa simbahan, leader sa gobyerno, unya na bag mga hug na gitas kanal, may lang untag kanal kay pwede rata mo bangon ang kuyag mahug na gitas pangpang. Asa ka padong ang Pilipinas karon, asa padong ang simbahan karon. Gani karon ang ato mga seminaryo dinhi sa Pilipinas, jutay na lang kaayo ang mga seminaristang nanod. Daghang mga parokya karon sa lain-laing mga nasod, bisan sa sentro gani sa Italy, sa Spain, diha anang Europe, nga mo gani sentro sa atong Christianity. Daghan ang mga monasteryo, mga seminaryo na ngasira, mga parokya na ngasira, kay wa nay mga pari. Nganuman, basin ang atong mga leader sa simbahan, apil na ko ani, mga buta na, giguroy na nila ang simbahan padong sa kanal o padong sa pangpang. Ang ato rong nasod na ay utang hapit na moabot kuno na og 17 trillion pesos. Kabayad pa kataana. Nya sige gyapon ang korupsyon, sige lang gyapon kining ang away natos mga mga nasudnong mga leaders. Asa ka padong ning atong nasod 20 years from now kung dili gini masulbad mga hugitas kanal. Ang inyong mga anak way labot ang ako kay wa pa man koy ako. Ang inyong mga apo unsa kay atubangon ana nila nga kahimtang sa Pilipinas nga karon gani ni pingit naman tas kalisod. Lisod na magpalit og bugas, daghan naman kay manganhis ato dinhi magpapalit og bugas, magpapalit og tambal, magpapalit anang naang mga sapatos og uniform sa ilang mga anak, magpapalit anang naang magpabayad anang tuition, hasta pamliti sa ilang mga anak nga nag-eskwela anhi naman pangayoon sa ato. Lisod naman gayta kolekta gani dinhi, galisod naman gaytag baligya aning slot, nganong ari pagyud mangayo. Wa man gani magminyo ang pari ug ang madre, ako naman hinoy gasigig pangitag kwarta para sapatos, para gatas, para anang kuan. Pagka nya inigtan-aw ra ba nako sa mga record kay ako man ang ipasurbe, way mga kasal kasagaran, way kasal. Nya moingon din pader daghan mig anak, unya wa mi trabaho, nya naa mi daghang anak, way mga kasal. Ako sige kong ingon ay mo pagpuyo-puyo, ni ay na nagpuyo-puyo, mangayo pagid nako og suporta nila. Gisupak pagyud ang akong gisulti, unya ako pagyud pangayuan og suporta. Di ba? Unsa may tawag ana? Adding insult to injury. Ambot kasabot basa kamo ana ako galison kog sabot ana adding insult to injury. Naay way simba-simba, wa gyud anhi-anhi dinhi, siging bisyo ang anak, nagbasket, nabali ang tiil, nangayo na sa dirig para gasto. Nako, sus, way simba-simba, way hug-hug kolekta. Ya, sige lang duwa, bisag adlaw ang Domingo, nabali ang tiil, ako na'y pabayron. Ngano man na, kay ang atong panudlanan sa gobyerno, wa na'y hapitsod. Wa na'y hapitsod. Inig-ingon na to sa atong suak kanang social action team, ila man ang interviewon, ningadto sila nianing opisinahan, gitagaan sila ani, gamay taon kayo, ningadto sila aning politikuhan, gitagaan sila ni, gamay kayo, dili gyud paigo pa der mo nang namasin sila diri sa simbahan. Ako to ganing kolekta bi ako mong paminaon no para tagbaw ta ani. Kung nagsunod mo sa atong mga social media, kanang mga gipang post karon YouTube, Facebook, TikTok ug uban pa, makita nato ang mga panghitabo sa atong palibot. Pasalamat as mga vloggers no nga nagsigi og padangat mahitabo karong minutuha, few minutes after ma-post na. Tinuod na sa mga fake news pero naa sa daghan nga tinuod nga balita. Usas tinuod nga balita nga didto sa Amerika
sa labi na sa California counties, grabe ang sunog. Hectares, thousand of hectares ang mga nangasunog. Mga balay sa mga inilang mga tao, mga VIPs, mga inila o mga dato kayo, mga celebrities sa Hollywood, ang mga ilang mga balay nangasunog ug naapagay uban nga mga taong nangamatay. Niangkon ang mga nag-atiman sa ilang nasod nga galisod gid sila og alkontras kayo, galisod sila control sa ka-high-tech nila, sa kadato kuno nila, sa kadaghan sa ilang mga kahimanan, aning mga emergency, labi na mga fire trucks, hasta gani ka na mga eroplano, mga helicopter, magdaan ng parapatay sa sunog, di nila makaya. Ana. Unsa man ay pasabot, helpless ang tao. Lingay mong tupad na masunog ra ng inyong balay. Ano ba? Na masunog ra sana. Di mo ilaw dato, sikat, sunog ra. Sunog ra yun. Ako gani, believe kay ko sa Amerika, kay kanang ilang 911, maum sa nagisunod diha nila sa Davao, 911, katong dito ko gatoko, niya dihegi atake, why 3 minutes na ang medics? Grabe kayo. Niya magkuyog dayon ang ambulance o ang bumbero. Sa ato pa, ready. Why 3 minutes? Abot dayon. Nigtawag. Kamao naman sa kay sila dito mo. Kontak. Igtawag. Kita dinib. Tawag ta. 30 minutes. Una pa mo abot. Bumbero. Diya pa ganito kausa sunog dinis ato na ang fire station aras atbangs karsada ang nasunog diri sa tabok wa katabang kay ang fire truck giduot pa kay di mo andar. Pero ila dito so usa lang katawag naangas palibot og ang pangutana nganong wa man nila matabang samtang gamay pa ang sunog. Helpless gid ang tao, powerless kung moabot na ang kaning gitawag natong mga natural catastrophes. Lain sad nga anggulo nga makalipay kaayo ang rally nga gipasiugdahan sa Iglesia ni Cristo, INC. Gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers niining maong rally. Pagkanindot tan-awon, bana-bana mga 10 million ang nagrally whole Philippines, mga 13 areas ang kinadak-an ang dito sa Quirino area, Grandstand sa Manila. Partigyong daghanang tao, murag gabanig, murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing sana tiles or color. Nya, di ka kabati nga, di ka kakita nga nagtinukmuray, di ta kakita nga naay daghang mga pulis nga gidamagan nga nagdaog mga pangontras magrally. Kalma kayo nga nagtapok kining millions of attendees. Di ta kakita nga naay mga tao nga gipang atake, naay mga placards nga nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons. Kanunay nakasentro sa katilingban, kanunay nakasentro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan na katilingbanon, nag-atake sa mga depiktos katilingban, dili sa depikto sa tao. Ningon jud ko congratulations INC. Kay maogid niya muukab sa Bible, ibase didto ang ilang mga pangandoy sa kalinaw, kahiusa, mahunong naning
pagkabahin-bahin, panag-away, naaman as Bible tanan. Pasabot, kanindot nga naay mga tao nga magtapok aron mo padayag unsay gustos Ginoo, dili unta ta magpadala unsay gusto sa tao. Gikono be, lingay mong tupad, ingana ay kalinaw sa inyong balay. Nagkahiusa mo sa inyo, wa mo magsigig-away. Og mauna siya ang nahitabo sa atong unang pagbasa, gibutang diri, o Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Importante magugitas Ginoo. Ubos-tas mga anghel, kay mga anghel di man mamatay, ang mga anghel all-knowing man na sila. Kita mamatay, dili sad ta masayod sa tanang butang. Pero nga naman, unsa ba gayud ang tao Ginoo nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel. Gitagaan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa hari. Naagutay mga gingharian, karon nag-anam yung kadaghan atong gingharian. 100 pila na kanasod sa tibuok kalibutan, mga 170 kapin bana, wa ko kibaw. Kada nasod na ay gingharian. Sa sud sa nasod naasay mga gingharian sa mga politicians o sa mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Ang gahatag dayani ang Ginoo, kay kung kita lang helpless man ta, gitagaan tas Ginoo. Unya, o gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Ang naghimo sa tanan ang Ginoo, pero iyang gihatagan kita og katungod nga kita'y magbuot sa tanang butang unsay atong buhaton. Mo na karon naatay mga hari nga nagbuhat og mga armas igugubat. Naasay pikas nagbuhat og mga nuclear weapons, naasay nagbuhat og mga internet, naay nagbuhat og mga space shuttles nga mangadto naglaing planeta. Pero kining mga kahimanan nga ilang gigamit, kining tanan nga atong gihimo, pulos man ni hinatag sa Ginoo, gi-entrust lang ni nato. Pero ang bottom line, ayaw supak-supak sa Ginoo nga maoy nagbuhat sa tanan, nga maoy naghatag nimo nato sa gahom. Musugod na gani ang usa ka leader sa pagbuhat nga dili na haom sa gustos Ginoo, mauna na giyawaan na ta. Nya makasud ra ba gyud ang yawa di ay tao? Ang yawa ba makasud oy? Haron ang atong pagkahari mahimong yawanon, ang atong pag-atiman sa mga butang sa kalibutan mahimong yawanon. Gi-highlight po na sa social media nga before di ay naay sunog ang Amerika, dunay gathering sa katong gitawag nila sa to Global Awards Golden Globe Awards. Og dito ang ilang host, guwapa ra ba to, sexy, may kayong musulti, iyang gi bugal-bugalan ang Ginoo. Nga matod pa niya, ang Ginoo kuno Jesus ba to? Nga maoy king or creator of the universe, wa kunoy iyang mansion, zero mansion. Mo nang iyang gibugal-bugalan, iyang gikatawan, og niingon siya, no surprise in this godless place. O di sikat din his Kristo, kita maoy sikat din niya iya pag yung gisuloban og maiter ang iyang ulo, mura siyag Santo Papa, mura siyag obispo, nagda siyag sungkod og iyang gibugal-bugalan ang Santo Papa. Naana sa social media kadto sang
katong Olympics dito sa dintong Olimpika nga gibugal-bugalan pod ang atong Last Supper. Simbahan gyapon giatake, Ginoo gyapon giatake niya. Few days lang after, 2 days ba to, after sa ilang gathering, sugo dayon kanang ilang wildfire dito. Silot ba nas Ginoo? Nay nangutana nako, silot ba? Ano sabi niyo tanaw? Silot? Dili. Oy. Gisilotan? Matod pa ni Kristo, wa kumuanhi aron paghukom or pagsilot, ni anhi ko aron pagluwas. I came to save, not to condemn the world, but to save the world. Mo nang unsa may nahitabo nganong naingon ani manidaghan man kayong mga catastrophes kaning ato sa dinis Pilipinas, halabaha, siging landslide, ana ngano man na gisilutan ta kaya sige nag-away atong mga leaders, labi na sa government leaders, ang mga top officials na to sige nag-away, gisilutan ta sa Ginoo, wala apan epekto ni sa atong pagsalikway sa Ginoo nga maoy nagmahal nato. Matod pa diri sa unang pagbasa, mao'y nag-atiman nato, mao'y nag-supply nato sa gahom o sa gingharian dinhis kalibutan, atong gisalikway, atong giinsulto. And matod pa ni Kristo, if you are not no, you are yes. If you are not yes, you are no. Why middle ground between God and Satan? If we are not with God, we are with Satan, and if we are with Satan, we are not with God. Dili pwedeng sagulo na ang Ginoo ug ang Yawa. Lingi ay mong tupad, naasa karon, Yawa, Ginoo. Ana, unya kun ato nang i-reject, godless, matod pa dito, godless place, godless nation, or unsa ba di ato itawag, napanay karikat, napay gibutang social media nga naay nagdaog ka ng placard, nagsulob og puwa, babae og lalaki, ambot og di ba ka to kuan lang AI or duwa las computer sa mga buangon sad, tinuod ba ka tong tao nga naglakaw sa kalsada sila nga nagdag placard nga niingon sa to Jesus ba to? Jesus get out from California. Ay, nagutang ba? Babaeng lalaki. Get out from California. Or sa ito gibutang dito. Basta hingin lang lagi si Jesus. Ana. Katos ang pagkalusno sa kaning Twin Towers. Nasa ito'y sulti-sulti. Nga naaday ko no'y marka dito. Nga nag-ingon dito sa Twin Towers. Sa ubos nga. God has no business here. Kay business trade center man to. But God has no business here. Losno bitaw, murarag kandila nga na kuan upos. Ang kining nahitabo nga kasakit sa kalibutan, mga igsoon, dili ni silot sa Ginoo, epekto sa atong pag-welcome sa Yawa. Kay kung atong i-reject ang Ginoo, pinaagis atong sala, atong gi-welcome ang Yawa. Unya kay ang nature sa Yawa, ang batasan sa Yawa, destroyer man na siya sa creation of God. God created everything. Satan wants to destroy everything because that is his way. Iyan ang paagi sa pakig-away sa Yawa, sa Ginoo. Iya ginang gubon, dagmalan ang hinimo sa Ginoo. Nya kun ato siyang i-welcome, unsa may buhatos Yawa, dagmalan kita. Yan, ingon ang katong nag-text nako, niya pa der, maapil day ang mga buutan. Oh, na hindi maapil og naa kadiha. Ni amtas kalibutan, apil maganis Kristo kalansang sa cross. Kani, bunga man ni sa pag-welcome si Yawa, nalansang si Kristo sa cross. Apil magis Maria na wag tangag anak,
Bunga mangyapon tong kasakit ni Maria sa pipila ka mga tao nga welcome sa yawa. Kadto mga high priest, kadto mga Pharisees, scribes, mga Jews nga nagkontra ni Kristo. Ni welcome man to sa yawa. 14 taong sakitas gibati ni Maria. Apil. Pero kay naapil man ta, ato na lang sa giyong paningkamutan nga i-welcome nato ang Ginoo. Kay kung ang yawa i-welcome nato, gubon ta sa yawa, kanang dauton ta, dagmalan ta sa yawa. Kung i-welcome sa natong Ginoo, bisan ang giguba sa yawa, ayuhon sa Ginoo. Mo na nitabo sa atong ebanghelyo karon. Unsa may nitabo? Na itaong giyawaan, giing naras Ginoo, pahawa diha yawa. Si bateng yawa, siyagit gong yawa sa kahadlok. Oh. Gilingay mong tupad. Ing na papahawaan na ng yawa diha nimo. Papahawaan na. Kanang imong kadaw nga di gani ka mo palit bisag slat, nya sige jud kag paningil anang imong utang, unsa man na, yawa na o Ginoo? Ilisi na pagkamanggihatagon, ilisi na sa imong pagsigig donate dinhi simbahan. Oh, des inyong silingan donate diha. Na nasa ni text na ako, Father, palihog og share ani, pero ayaw lagnganli ako ngan og ang lugar. Nagtrabaho siya, nganlan lang nako ang sitwasyon. OFW, domestic helper. Grabe ang iyang amo ka-istrikto. Grabe yun. Mura ko no siya naas impierno. Ampo siya sa Ginoo in taon. Balhin ako dire. Moto ni post siya sa kuan. Post siya sa kanang application online. Daghan ko nung nitawag niya. Sus, pagkaibaw siyang amo, chargean man sag mahal kaayo, una pa siya scenes ba? Buhian. Di man ka-afford. Sa kadaghan kunos niya, aksyog tawag niya, ikahibawag pilay ilang bayronon para siya ma-hire. Muatras, sige lang sa kunos siya hila. Hangtod, nakadungog kunos siya sa ato dinhing mga slat-slat. Hindi siya mo palit kong slat. Pero what is siya? Naminaw man ko ni mo Father, ingon man ka o mo palit mo, ayaw paghandom nga tagaan sad mo in return. Ingon siya mo palit ko. Maura gid ni ang akong kuan Lord pagpakita nga kigsuod ko nimo. Ni palit ko no siya. Pila to. Basta mga 500 naman tingin ito, duha ka slot o sa ka slot ito. 5 ka slot og tag 100. Pag human niya palit, matod pa niya, so wa gyud dangati Pader kay niabot man gito mga tuig kapin sige sag antos. Wa gyud dangati og pila lang ka adlaw na adayoy ni tawag nako nga gusto mo hire. Pag sulti niya nga mao ni bayronon, gibayran gidayon. Og karon kuyog na siya aning maong employer. Magsigi pa kunog adto-adto lain-laing lugar sa nasod, lain-laing nasod, sige sa siya kuyog. Ingon din siya, kanindot di ay Father no, kung ato yung unahon ang Ginoo. Nako, niya, nipalit pa kag slat. Wa naman ni text og balik. Basig nalingaw na sa to. O kana dita palipat ana, di ba? Padayon na ang generosity. Sige mog away sa imong asawa, away mo sa imong bana, naayawa ni sod ninyo. Ngano man, garbo. Ako gi masunod, ako gi maguna, ako gi tagdon, ako gi sundon. Ayaw. Ilisi nag humility. Ilisi nag pag-antos. Dawata, pasaylua, antusa. Mag-anam din nagkanindot. O na, yampo nato, nga kining mga panghitabo sa kalibutan, ang mga bati na hinimos yawa, mawagtang unta pinaagi sa atong pagbalik ngadtos Ginoo. Dawato natong Ginoo, sundo nato ang tinuod nga hari nga mao si Hesus. Matud pas unang pagbasa, ang nakatuma niini nga tao way lain kung dili si Hesus. Balik ta ni Hesus.
Kaning atong salmo nga nag-ingon, gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat, apil ta ani. Pero ang tinuod gyud natong model nga anak mao si Kristo. Nya hingin lang nato ang yawa. Nya kinisang mga pagpadayag sa atong mga Diosnong panginahanglan o pangandoy sa mas gibuhat sa atong mga igsoon sa Iglesia ni Kristo nga kining rally karon, diin ilang gipadayag ang ilang mga pangandoy nga Diosnon ato unta ning buhaton, dili nato ihilom ba. Matud pa ni Kristo, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, itungtong kini sa tungtunganan. O para nako natuman ni sa Iglesia ni Kristo, gipakita nila sa tibuok kalibutan karon the biggest gathering in the Philippines nga nagsulti. Hunungo na nato ang away, hunungo na nato ang korupsyon, hunungo na nato kining pag-iya-iyahay, unaho nato ang katilingban, unaho nato ang kapayapaan o pagkakaisa. Mao man ni ang suga unta nga magdanag nato isip nasod, gitungtong ni sa tungtunganan karon sa nagrally. Congratulations sa tanang ni apil. Congratulations sa tanan nga ni appreciate ni ining maong paagi sa pagpadayag sa atong mga pangandoy. Way gubot, way away, ug wa say dinautay nga personal. Kining suborno-suborno nahitabo na gid ni panahon ni Jesus. Ang kwarta gid ba mao'y gamiton. Primero si Judas mao'y gisubornohan haron madakop si Jesus. Karon nga nabanhaw na sad si Jesus, ang mga gwardiya na sad nga nagbantay nga nakasaksi gyud pagkabanhaw ni Jesus, mao na say gisubornohan. Gilingay mong tupad ina nakadawat na kag suborno. Kadawat na uso gini sa ato ning suborno. Abisan din sa atong nasod karon, grabe man kaayo ang kanang sukad, dili lang karon, sukad paginis una. Basta lagi sugod kog butar sa una kanang active na 1992. Niya apil na ko adto mga kanang diskusyon, lalis-lalis panahon aning politika 1986. Katong nag-people power ta, sugod na ko ato nya unsa man gi kasagarang accusation kana gyung gamiton ang kwarta aron matuis ang kamatuoran. Kaning kwarta pertining mutuis og kamatuoran. Karon nay moingon 30,000 ang na apil sa EJK sa katong kang former President Rodrigo Duterte nga war on drugs. Nya pag-abot dito sa ICC 43 na lang. Ang asa naman sa to ang 30,000. Kinsa man say gasigig sulti ato. Apil pa man gani ato ang mga mainstream media. Nya karon sa 43 naa na say ning mga witnesses nga ning baligtad na sad, nanulti na nga gisubornohan ra ko, tagaan kog ingon aning kantidara. Makaingon sa tinuod baka ni nga sa una atake siya diri, karon di ana sa siya speakers. Nana bisan sa atong mga politicians karon sa una pagsugod sa kumpanya diri sila aring partiduha, karon di ana sad sila speakers. Unsa man na agad-agad lang o kinsay dakong ikasuborno. Sige man na karon, sige ana-ana ba. Nya muratag mabuang magtan-aw sa una diri, sa karon diri, sunod sa diri. Kinsa may kusog mang suborno karon, Team Marcos o Team Duterte? Ayon lang magtubag. Ano bang ato ng pamalandongon? Nya sa mga original sang nanagan, hay may dali subornuhan kadtong nanagan nga tuwa panig sa Team Marcos o kining Team Duterte. Hay man rin nagbali-bali, hay may nagkanang nagtabok-tabok ang katong original nga
line up sa Team Duterte o sa Team Marcos. Kanang mustik sa ilang partido, maunay atong butaran tingali, usa na sa mga qualifications, pero kanang magtabok-tabok na mamangka sa 2, 3, 5 ilog, bati man na. Panalitan, ikaw ba na? Karon imong asawa, duog nimo. Sunod simana, tuwa na sa spari. Okay mo na? Pari, ni pari di ay. Okay mo na? Di, oy. Wa na siya faithfulness. Og dili sa na makahatag og dakong kaayuhan sa atong kalibutan og sa atong nasod. Kanang mga baruganan nga way angkla. Kana bang mga sakayan nga way angkla, mga barko nga way angkla, way pundo nga solid, paliron ras baud sa mga tentasyon. Ug mao na nahitabo sa atong mga leaders sa atong nasod, mao nang grabe ang pagkahugno karon sa atong nasod in terms of economics, in terms of peace and order, in terms of kahiusa, unity among Filipinos, especially among leaders. Wa na naron mahitabo. Nga naman, kay kana laging batasan, suborno-suborno, sa daghan lag ikahatag nga kwarta, mao'y atong sundon. Pero tanawa si Jesus. Tanawa ang iyang mga sumusunod nga original. Sama nila ni San Pedro. Tinuod, nakapamakak si San Pedro. Pero sa iyang gipakita karon nagibasa sa unang pagbasa, iya nagyong ligon ang iyang baruganan og bisan pa og hulgaon na sila sa kamatayon, bisan gani gipangpatay na gid sila. Wa gyud mausab ang ilang baruganan nga si Kristo mao ang Mesiyas, si Kristo ang nagpakatawo nga Ginoo o gipatay sa mga makasasala, pero nagpakamatay apan nabanhaw. Gilingay mong tupad ing na maubasad na imong baruganan. Ha? Mausad na baruganan ni San Vicente Ferrer. Si San Vicente Ferrer mangita gyud kamatuoran. Dunay panahon nga murag ning shaky ang atong simbahan, panahon niya nahimong 2 ka buok or natulo ba to ka buok atong Santo Papa, ni claim og pagka Santo Papa, pero nangita gyud kamatuoran si San Vicente Ferrer. Gani iya gyung gikumbinser katong iyang gisuportahan nga dili di ay mao ang nahimo gyung tinuod nga Santo Papa. Iya gyung gikumbinser undangon taning atong pag-claim. Adto ta, mutahod ta sa tinuod gyud nga Santo Papa. Ano ba mangitag kamatuoran, bahalag sakit. Sakit maning kamatuoran, kasagaran gyud. Sige, lingi arago na imong tupad ing na wa kasakiti anang imong naong. Ing na. Kaya karon daghan na kayong gisakitas ilang naong, ang ilang buhok, sakitan na sila, magtanaw sa ilang kilay, sakitan, magtanaw na mga kunot-kunot diha, sakitan. Pero wa gyud mo kapasalamat, wa kita kapasalamat kadtong batanon pata, pagkahamis na tog naong, pagkanindot na tog mga buhok. Na uban gisakitan na sa ilang tuhod, ilang hawak, nya magsigig reklamos, Ginoo, Ginoo ayuha taon ko. Huna-huna aragot to nga karon 80 na ka, 70 na ka. Kadto di ay 10 anyos pa ka nga ris 30 anyos, mao din na imong gibati. Wow, nya nakapasalamat kas Ginoo ato, basigwa. Karon mao na ning panahon na magsigi kag pasalamat. Ginoo, salamat sa pagpahinumdom nga dili di ay permanente ang akong himsog nga lawas. Dili di ay permanente nga hugot ang akong panit. Mangunot gid ay ni madugay. Dili di ay permanente nga ang akong utok sharp kaayo. Dali na di ko makalimot bisan gani sa akong birthday usahay malimot na ko. Kining akong bana sa una, kada gid namo anniversary daghan kay ni siya pakulo nako, pero karon nagsige na laghagok wa gani ka great. Ano ba? Pero natural di na. Dawat ka matuoran. Di ba? Dawaton ta na. Nya mo dawat sad mo sa kamatuoran nga kining nagwali karon, posible mauna ni ang atong last nga pista. Di ba? Nga magkuyog ta, isip ako'y inyong parish priest. Tinuod,
Ato lang ning isulti dinhi na atay request kamo na asad mo request nga ma-extend ta dinhi tungod aning daghan patag bayronon, daghan patag ayuhonon, pero di man na mao'y kamatuoran ang ato mang authority sa Archdiocese mao'y masunod. Ato sa nang dawaton og dawaton ang atong gihangyo. Oh, praise the Lord. Og di sa dawaton ay wala di na ta magsigig reklamo, di na ta magsigig pabor-pabor, pabor-pabor. Ayaw ana. Tahura ang authority. Mao na dili nato ituis ang kamatuoran. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon, ampingi ako o Dios kay ikaw man ang akong kalauman. At the end, wa gitay laing lauman, dili tao, dili padersyano, dili kamo, dili ang atong mga benefactors and donors ang atong kalauman. At the end, ang Ginoo ra gyud. Muna ako karon maligya magitaning atong slot kay pista naman nya kinahanglanon kay nato napatay pila pa ning ato rong kuan atong GHDP 27,309 pa ang atong halin, napay 42,691 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Sa inyong paminaw nining atong 2 weeks niya kutob ra ni karong May 3, mahurot ka ning 42,691 og kahalin. Sa inyo lang paminaw mahurot dili. Uy kusga Ingna lang kung way siguro, kanang ay lang kung kabala. Kung ato yung tuuhan ang Ginoo, mahurot gini, kay tandugon manas Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Ako, kamong naminaw dias online, mamalit raman gin mo aning slot, pila ra ng 100. Kung kitang tanan madasig sa pagpalit ani, hurot gini. Pero mudaog gani ang yawa nga kusog ay manintal. Muingon ra gyud ayaw na saon sana di gini mahurot nya posible nga dili nato madayon ang ato mga plano kani mga activities labi na gyud ang atong pagpanghatag og bugas pagtabang sa mga chapels nga atong ibilin karon kay posible mang last year na ni nato dili gina madayon kay unsa may atong ihatag kung di ni mahurot og kahalin. Pero ako wa jud ko'y gamayng duda. Salig yun ko ninyo. Salig sad ko aning atong mga followers, mga online nga muhatag ra gyud mo tag 100 gikan karon hangtod May 3. Nya naman ni challenge nga 12 slot challenge 1,200. Salig sad ko nga naa sa uban diha kusog kayo magpa-challenge. So na may 796 nga challenge. So kini mga igsoon isandig tanis Ginoo, di na ni isandig sa tao. O kamusang mamalit og slot, kay bawo sad ko nga inyo nang gibuhat tungod kay nisalig sad mos Ginoo. Wa mo mosalig anang kwarta nga inyong gihuptan. Congratulations. Og ang atong Ginoo maunay muhatag kanato sa tanang butang. Diri sa atong ebanghelyo niingon diri nga miduol si Jesus or miduol sila ni Jesus og ang gisulti ni Jesus kanila kato mga babay ang kalinaw mag-uban kaninyo. Usag gistimaan mga igsoon nga ang Ginoo atong gisunod bisag unsay atong buhaton taliwa sa kalisod taliwa sa daghang pagsulay og mga sakit og kasakit malinawon gyud ta. Gikatapos ang lingi sa imong tupad ing na malinahon ra ka karon ing na kano na sa imo rong nasinati malinahon ra ka kinsa karoy mas malinahon ang Team Marcos o Team Duterte. Ang mga kandidato nato karon pila na lang kaadlaw ang kuwang 30 minus 21 9 plus 12 pila na lang 21 days. Sa 21 days karon nila nga nag-anam nag-os-os malinawon ka sila. Kadtong malinawon congratulations pildi og daog
malinawon gyud mo. Nya mailhan na gyud na nato ang malinawon nganuman malipayo na silang magpadayon sa ilang pangumpanya, di na sila magsigig panaot niya. Ikaduha, di sad na sila mohonong pagpangalagad, pildi og daog, mangalagad ra gyud na sila. Pero kining mga yawanon, ratol kay na sila karon, ratol di hapit katog unya og maudaog na sila, daghan kay na sila bawionon mo nang mangurakot na sila maayo. Wa na sila hapit agi mo na ato sang sangsuwayan og pamalandong sa naglingkod kanang ni Angkon og Team Marcos og Team Duterte, pulos man na naglingkod sa atong pangagamhanan, ni agi man na sila mga posisyon. Kinsa kaha ang kusog gyud mga lagad og dunay nindot nga agi sa atong Pilipinas, ang Team Marcos o Team Duterte? Ay nalamog tubag, mamalandong ta og maunay atong suportahan kung gusto tang maduol-duol sa Ginoo. Ato ng choice, ato ng judgment, pero mangayo taglamdag sa Ginoo. Ang Dios nga nabanhaw, mubanhaw unta sa atong nasod karon nga murag hapit na mahaambak sa bungaw sa kadautan.